Halos sa 30 na mga personnel ng Bureau of Jail Management and Penalty Talisay City ang isa-isilalim ng swab test. Ito po'y matapos na magkaroon ng mga positive cases sa kanilang kasamahan at mga persons deprived of liberty, PDL. Si Lian Singkulan ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak, nakatutok. Gibutyag sa warden sa BJMP Talisay Male Dormitory, Chris Cyril Awe nga dulan sa 30 nila ka mga personal ang ipaubos unya sa swab testing. Kinitungod kay sa miaging simana, 19 ka mga PDL ug 7 nila ka mga personal ang nagpositibo sa COVID-19. Ug kun magpakita man og simptoma ang ubang mga PDL, mo request ang BJMP Talisay nga ipaubos usab sila sa swab testing. Apan gitataw sa warden nga gibutang na ang mga PDL o mga personnel sa laing building ug isolation facility. Okay naman sila sa pagkakaroon sa katong paglahi sa ila. Wala naman tayo na monitor nga kung anong nagipamatay sila was. Hinuon matod sa warden nga kada adlaw silang ga-monitor sa mga selda kini aron masuta kung may mga nagpakita ba ug mga simptomas. Samtang ang mga PDL madasigong mag-exercise kada adlaw aron mapalig-on ang ilang immune system. Matod sa warden, ang mga gipang-isolate 21 ka adlaw nga ma-isolate ug dili 14 ka adlaw lang. Nagdawat pagihapon ang maong jail facility ug bag-ong dinakpan apan gipaniguro nga malahi sila sa kadaghanan. Ang kaning ato ang pagdawat o kanang mga bagong dinakpan ato niya po nang padayon. Pero na sila separate yun nga kuan kanang quarantine area nga dili lagi si accessible sa ibang tao. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.